Ano? Gwapo kayo. Matso po yun. Bitaw, matso kayo. Asti kayo. May nakag na. Kaluyan ka sa Lord, pumangkin. Dong, hindi mo kagikan na. Sa magunato ron. Gwapo pa siya, do. Asa mo kagikan? Anak yun na tita. Pero hindi yun ang macho. Matso, ano yun mo dong, oy? Anak yun na tita. Guwapo pa. Macho pa. Nga, dong. Asa kong tarang paingon? Sige tita. Aris ako. Blakos pa ko balay. Harap na. Agan ta. Asa siya ro? Busa na kayo pugutan na tayo. Nak, di magagikan. Dito ako gikan sa mga barkada na di. Usap na siya sa mga barkada hana sila no? Ngayon kung sana inyong lakaw ha? Ma, ayaw mo kabala ka ma. Laki ko. Macho ko. Maayo nak. Di ko gusto nga barkada kag bayot ha. Kay sakit kinas kong buot. Dadi. Laki ko dadi. Macho ko dadi. Macho bitaw? Tanaw na to na imong macho-macho. Dili diya ka tinuod nga macho. Bitayo tayo kaning na tambis. Ma, naunsa mo kamay. Tunay ko mo. Lalaki ko mo. Macho ko. Oh, no, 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 no. Sama na ninyo eh. Binuang. Sino to anak? Bayot? Unay macho.